Ubos karon sa state of calamity ang barangay Gaas sa lungsod sa Balamban human sa pagdahili sa yuta ug sunod-sunod nga pagkamatay sa mga hayop sa bukiran niini. Kini tungod sa pag-ubos sa temperatura ngadto sa 21.8 degrees Celsius ang kinatugnawan karong tuiga. Misaka na sa 383.9 million pesos ang danyo sa maong cold spell. Samtang 246 ka mga residente ang girelocate human sa pagdahili sa yuta sa sitio proper. Sigon ni Balamban Mayor A. Stefan Binghay nga nag-andam karon ang lungsod og 10 million nga ang para sa calamity fund. At ang unya ang update sa panahon dinhi sa Central Visayas.